Ikaw karon, kay walay kay gibulgar diri ni Tikboy aning barangaya. Gibulgar ka niya kay baho na ka sa tanang tae. O mang odto siyong tanan. Naaday ko diri nga nangalan og si Tikyo. Nga magpaybalo ko ninyong tanan nga si Masyang. Animal gyud ni si Patay niya si Tikyo. Tikboy ba? Og mooning nasuko nga si Tikyo. Og iya pong gibalusan nga ipapatay po nga siya ni Masyang. Karon nga nasayod na mo sa ilang mga baho. Og ako nga magpaybalo sa inyong tanan nga mudagan sa pagkabarangay kagawad nga karong eleksyon na. Number 10 sa balota. Tikboy Guapo! Mudagan gyud ni isang kagawad ba? Pirti gyud traidora. Kriminal ra ba kay dako niya? Mudagan dai kagawad. Si Paritik Boy man ang naadyaw. Matay. Iya pa yung gibulgar nga among mga baho? Maudi ay. Ibudagan di isig. Puno, isa ka barangay kagawad. Mao di ay iyang gibulgar ang amo ang mga baho ni Tikyo kay naa di siya plano siya day mudagag kagawad. Pirti yung traidora ni Stickboy. Unsaon na namo ani mong pagdaog ron? Maglisod lagi yung kog daog ani kay ngano? Gibulgar na ni Tikboy ang among mga baho. Nagisugo na ko siya ug papatay si Masyang. Maayo ani na kong buhaton. Ako na lang sabuton si Masyang nga ikumbay na lang namo ang among mga butante, mga tao namo para nga naagyapon may kadaugan. Paningkamutag gina mo nga kanas Tikboy dili gina siya mulusot kay tuo niya ang mga tao niya. Mawala ang among mga tawa ni. Akong atuon si Masyang, akong sabuton. Masyang, Masyang, Unsa man? na ako diri karon. Oh, dayon. Giari-anti ka. Kay na ako gustong iistorya nimo parte ni Tikboy. Unsa may istorya? Kay ngano, wa ka masayod nga gibulgar na ni Tikboy ang imong baho diri sa tong barangay. Ka, ikaw karon. Kay walay kay gibulgar diri ni Tikboy aning barangaya. Gibulgar ka niya kay baho na ka sa tanang tae. Masyang, nga ako, baho pa ko sa tae. Ikaw, labaw pa ka sa baho sa tae sa irit. Uy, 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 uy! Unsa man ninyong galilis diri nga mga bako? Angay mong mga sayod kamong duwa nga puro mo mga bako. Kay kaninyong baho, ako na nang gibulgal diri sa atong barangay nga munang ako'y mindagan diri sa pagkagawad kay kaninyong baho wala na kay nalimot ako.